Oh. What's up, people? And next stop, mabit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batok ka ba? Wow, maupo. Good day, people. Welcome sa Bitok Bitok University. Kung first time nimo, please paki-subscribe, paki-share ani mga kapamilya. Ako day si Bernie Bitok Bitok. And actually, naglaglag mi karong adlaw, nanulong mig balay, no? Nanay mga ilim no namong dala diri. Balay ni sa among kauban sa Orahi. Tanaw TV. Hi guys, hi kaway-kaway, Nay Boros. Hello. Nag-download na ako sa video. Tapos nami lutoon karon with Chef Fields. Okay. Ayan ha. Kinilaw, ana kompleto. May kinilaw ito sa refrigerator na. Kay actually karong adlaw, daghan kami gibuhat. Among gilaagan ang mga ilado o nga mga karaan nga kananan sa Cagayan de Oro. Yes. So nag-post ko sa Facebook sa Bitok Bitok University, nangutan ako kung unsa ang inyong paboritong karaan nga kananan, karinderya, pangmasa nga dugay-dugay na diri sa Cagayan de Oro. Please comment below kung asa ang inyong paborito ani nga mga kananan, unsa yung paborito nga putahe nila, and please comment below kung unsa mo yung mga edad o unsa po inyong mga memories ani nga mga kananan. Alright? Are you ready guys? Okay, halian na ang top 5 ng mga paborito ng mga kananan sa Cagayan de Oro. Kananan, karinderya. Basta kay paborito ni. Alright? Woo! Oh yeah. Primero na mong atuan sa grupo ang RM nila daw. Iladong RM nila daw. Anara mga staff sa likod. Hello. Dako gid ni tinuod gid nang dako din nilang kaldero diri. Oh yeah. Limoncito. Ela. Perfect. Hi. Perfect. Karsa lang daw. So murasag ka ng tanaw ni mo, murasag og ano. Tapos unod sa gol mo, ganina na ulo sa bangko. Ginawa nato rin. Ayaw eh. Hindi kayo. Perfect. Bato na kabalik-balik ano, mga choy diri. Kamay kayo diri. Punga. Alright, that's it. Let's go to other place. Balinta. One, two, three, ho. Boom! Alright, next stop. Sa gapon sa mga nailand rin nga kananan. Ang gingon nila nga dool sa firing range. Munang na dito na padulong sa Limkit kay muna siya ang gitawag sa unang Manyos Eatery.
specialty nila diri ang RM gihapon. RM. Origin ni siya ko tanawon nimo, tanaw. Medyo ang iyang sabaw pinatinaw. Tapos puro ni mga unod sa baka yun. Atong tilawan ni. Kung yung butangan o gusto ka kalang-alang ganin mo black pepper. Kung yung butangan o toyo o kalamansi. Para medyo tapos sili. Lasang baka. Grabe ka busog guys. Okay, papatan na man. Next stop. Asa ko padulong? Magic. Boom! Oh yeah. Now karon diri sa Cogon Public Market. So kabalo na mo unsa sunod na mo antuan. Amalid mo agi. Straight ha? Straight lagi. So na ako karon din ni. Yan na. So na ako diri sa Cogon Market. Or mo kini ang humbaan niya ng Bioli. Nisikat ni siya kay usahay sa mga kadlawon pag mga hubog dili mo anhi. Pero karon medyo udto pa man so medyo sakto-sakto lang ang mga tao. Okay. Serve diri tag 60. Okay. Unsa ba ni nga part sa baboy ni? Tiil. Yan. Style sa sabaw. Medyo dili pre na ubang mo medyo law. Ni pawala gini sa ang over wa. Wala dito. Ay. Perfect. Bumasaka tong high blood tungod sa humba. Pero dagang kini sunod-sunod dito. So mo gitong original nito. Hello, hi ma'am. Hello. Hi, sir. Hi ma'am. Okay, so next stop, Patanahuman. Ito na. Boom! Nami karon din sa nami din sa nga dalan rin. Sa nga pag ha? Favorite ni mo. Krusta di kay ko familiar. So ilang specialty rin, pansit yun. Pansit special, kana. Gusto ko na, pansit special, 140, larga. Larga. Muna yung pinakadabis. Ilang specialty diri sa 19 ano sa mga luso naman 1940s pa boss? 1948. So 1948 nananingyi. So katong ulitaw pa yung mga ginikanan nananingyi. Butan na to kalamansi kay Cindy. Dili po makaon. Perfect. Ano sa mo lang? Dami kay sabaw-sabaw, dagay gulay, tapos dagay karne. Hindi pa sabot asa magsugod na po. Oh. Perfect.
best pansit. Pero pag yapon ta mahumahan, napatay isa pang antuan. Watch this. Woo! Okay. Por sa itong bisita, murag kaniho aircon ra ba? Ay, kalamit. Kasi, punta na siya pinaka-specialty drink. Aniya na ang ilang specialty ang pansit guisado. Sila kaya actually gabot ang ilang pansit. So kung sa uban, ang ilang sagol po diri okay. So bula-bula nino. Bula-bula. Yeah. Kailangan dito na ito. Kami dito loaf bread. Kana di ka mag-rice loaf bread. Order tagot, no? Tapos, stalinan yun, palaman mo dito. Napulutan lang. Yes. Ow! Init kayo, i-fresh kayo. So, stali mo, ana dayan Miranda. Tama ba? Ana dayan Miranda. Loaf bread, perfect. Kasi garap magiging basketball, ana. Sige, init pa. Oh. Hot. Carbohydrate. Ganda. Oh. Perfect. Zero for the Woo! There you go. Amo lang gikuha ang top 5 na mga paborito ninyo nga kananan diri sa Cagayan de Oro City. Tanan, wa mo naglaway diha. Tanan nag-enjoy mo. Happy Fiesta sa Cagayan de Oro in advance. Thank you very much sa inyong tanan. Thank you. And that's it. Mga onami. Bye.